Noodles atong sudan karon mga kabanat. Tara oh. Perti pang inita mga idol. Mapagi pag hawon ako ani. Nay alugbati ug malunggay mga idol. Sagol ani. Oh. Inita po eh. Nako, napakainit mga idol. Sabaw mga idol oh. Dax. Yan na ni itlog mga idol, do kabuok sagol. Oo. Yari na ko ni butang ng isa mga idol kay puno naman. Napa oh. Nainit pa man kay mga idol. Ato sang panitan po ning usa kay itlog para bugnaw-bugnaw po na. Grabe ka init mga idol, mo pud paghawon. Oh. Panitan na to daan mga idol para diretso na atong kaon niya, hindi ko magpanit. Nita pag yun eh. Inahan mong kung init inig kaon mga idol. Murag na sobraan ni mga idol. Mapagi paghawon. Nahinay lang tani kay pasok kita ani. Oo, manang isag panit mga idol. Napukoy bulad nga kasig mga idol, yung natay kamatis. Ako natay sausawan kana na okay na siya mga idol. Niya unsa giulat? Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Kaon ta mga idol. Bagay ning init nga sabaw aning panahon na to nga nagsigip og ulan. Kaon ta mga kabanat. Nag-aso-aso mga idol. Mo na itong bulad nga bantok. Kasig ang tawag sa mua. Ang sili mga idol. Lamig yun na sili dyan. Nita eh. Siya mga idol, noodles ra pero nahimo gyapon siyang healthy kay na may itlog niya na puy gulay. Okay gyapon sa lawas mga kabanat. Bango ng alugbati mga idol. Kali ang kamatis mga idol para kontrol sa parat ba. Oh, nga parang bugnaw. Nito eh.
Lamig ni yelo man kabanat labo. Wow. Okay na mga idol. Mm. Pantawid gutom na po. Nag-level up ang lasa ng noodles dahil sa alugbati at saka malunggay. Ayan oh. Sarap. Balatan muna natin yung isa mga idol. Medyo malamig na. Dalawa ito eh. Sabi nung iba, yung dalawang itlog pa lang, busog na to. Yan mga idol. Umuusok pa. Banat na full. Huwag kayong mag-noodles na walang mga gulay-gulay. Excuse me po. Kasi ang noodles ay nakakayuti ayan. Eh, haluan yun ng mga gulay-gulay para sasarap pa ang sabaw. Manamis-tamis ang sabaw pag may gulay. Tuyo. Pagkain mo ng tuyo, sundan mo ng kamatis. Nawawala ang alat. Mayroon pa mga idol oh. Yan. Pwede na mga idol. Matulong ni gabi ngun ani mong sudan. Makabira na ba po ni habol. Ang gulay kasi pampalakas yan. Maraming sustansya yan. Nang una, potassium.
Vitamin K. Kaya huwag niyong ismulin. Gulay-gulay. Diba busog? Thank you for watching mga idol. At kunti lang ang kanin ko. Ubos na naman po ang kanin ko mga kabanat. Tubig tayo mga idol. Yun lamang po mga idol for today's video. Thank you for watching.